Hello guys, maghimo taron og lemon juice. Ito sa buwan ng talog. Salamat sa nag-subscribe. Ang atong mga ingredients mo ni lemon, mint, honey ug water. Maghimo na ta. Una, squeeze na to ang lemon. Yan siya guys, ang limon ha. Sa kabuok limon. Kung tayo squeezer, gamit lang tagkamot guys. Wala na siya. Ang limon, butangan na tuog. Butangan na tuog. Honey. Isa ka kutsara. Para mo kuan siya guys, butangan na to siya og tubig. Tubig. Tanga na to siya og mint. Oh. Kulang pa ni siya og tanga na to siya og honey utro. Okay na siya guys. Ang ato ang kuan, ato ang lami ni siya guys, pang diet ni siya guys, for calibration, pang diet ni siya. Kini ang inyong Cebuanang Talog at your service. Salamat sa pagtan